lang hilin eh. Hi, good morning. Mayong buntag. Kunapod ni. So, gudi ko ng hang kamunggay. Datos kamunggay nga. Punong anak ni Poong. Ani nga sundaan kay sa luba ni Inza. Punuan. Kasabot sunod. Tunuan. Kulag. Buwan bulinaw. Kuna diron. Sabado. Pizza size na. Pila naman kaadlaw. Maabot na to sa upaw. Oh. Sa pizza harap itong ilahang biyahe. Kapag mo sa pangutana, nga nung sa hindi buhat dari, ninangutana nga nag-ansa kong nukudari, di ako sa baile kanang bayan Herlin. Kapag kumuli Galicia, kaya nagkat kapag muyamar itong higagaw, kusang pizza muyamar, sa kumuli Galicia. Ito mga nang-order og suman para pista pohon, dahan salamat, hala itong ipreparadaan, itong mga adlaw nga ning pisting order. Salamat po dako nila sa mga nang-order. Atong tagalin siya ako nga nasa Australia. Salamat kado sa imong order. O ni Lucy nga nasa asa tulapit ilaha. Salamat kado sa inyong order sa suman budtod. Kapit sa patong gustong mo-order, pwede pa. Kay anay pizza 24 o 25. Buntag man itong ilaha sa 25 o 24 buntag na po sa 25 hapon. So, ang pista na kay 26 man, 35, 26. Kumusta naman mo? Labanin naman mo yun yung ayok. Good morning. God bless. Ni Edina Orada Kanyite. Good morning. O ni Bing Parol di ay nganing Anhis Pinas. Murag sa Sigura Taman. Good morning, Madam Bing Parol. O ni Katuday si Luluman din. Wala naman kaning PE ma'am. Order mga ka. Wala sa pista sa Batuan. What ako sa imong message. Bilo Makabalo. Good morning. Kamusta na niya? Tindahan sa kong halos aning kamunggay. Okay. Sayang. Tapos Manila niya. Palito na ni. Dani pang puong ra. Samot na sa Alicia. Harga po ng tinanong din yung kamunggaja. Wala may mga kapayas dani. Igo ra mo din tusok-tusok kay ang laging di atong gimba. Kamusta namang tanan? Sa katong nangutanan na ho, bahin sa sitwasyon ni Tiri, maulagi, inanglanday ko na dyan ko pira. Kay boss, sa posisyon uban kay wapag nagka-istorya. Ang grabe gamunggay o, nagkakadyo. Wapag nagka-istorya sa personal. Kaya mga naging laglo pa mi kapag buwag magpapituwa ko atong sa ba't tatay tungod sa kinahanglan. Paway sa pukudari pila ka adlaw. Kaya wapa man sa gumusugod ka ng permanente. Marag artilit pa man siguro kahang ang pag-duty na ito kaya pamanggod pa klase. Pangiswadan hang panog kaya ba o kada adlaw. Kayahan ba? Narabab mabutay ba si Precious? Mabutay si Precious. Nakatunahan mga tanan, yun nga, excited ba kung mabutahan ako? Excited with Gado. Para makatapok nami. Pero di gapon magkatapok. Di gapon makumplito kay ang saka laki. Mga
may problema silang pamilya mo lang tualing malago. Tapos Manila, indes kay muli nga upaw siya pwedeng padung, siya pasang adlaw to ning padung. Tualing uban sa isuon nga laki. Kaya kaya mga kuan mga isa-isa man tag Jambin. Isa-isa tag Jambin sa kinabuhi. Asa ning sundaan kay pasig makatumig kuan ron. Tabo deron sa kuan Sawang Cortez. Ang harusundaan kay kuan inja pa ni haruson malaga naman ni sago man ang ituungan ang kuan kana muong kusmalbiri ang ibalhin skilid. Puungan na naman pagkamunggay kay alam og kahabog nilapong nas kuan atop. Kading katong nagutana na gabi ano ako na kumuuli. Lagi sa Alicia, muli lagi ko ron sunod adlaw. Nagawat pa ko sa igagaw kay na ko ipa-repair nga mga uniform ang to, mga repair nga mga kuan nangita pa ko na rin mo repair nga sastre na aman ang nakitaan. Watap ko gutis nga amusat lang ko ang mga repairer nun. Bisa kumuli, hapit na mabot si upaw. Uhon. Unaday po ko'y order sa inig ka pizza 15 mo na order na ho sa kuan sa igagaw rapod na date anniversary sa isuon nilas na magguwangan nila katong disgrasya sa unang magguwangan nila. Masumad na pagkarong July 15. Unang di mo ko, kung may mga order, di mo ko din magkuan, di ko din magluto. Kaya wak man din ang mga gamit. Ang gamit sa una, atong di pa ko likas bahay, hindi pa ko deliver sa Tagbilaran katong apay COVID ang mga gamit diha to ang idas bahay. Mga kalderong magke, mga kahang magke to anas Alicia. Mulo ni order daani. Ato ko sa Alicia magluto. Ano mas Alicia kay pwede naman ko mamuha og lubi. Mamuha ko buntag sago. Dani, dito pamuwak dani kaya di mo natin pudir. Itong pudir. Dani, kamusta naman mo? Ma'am Pili sa Taghap, good morning. Labi na ni kuan di ay Ma'am Siri Ulrich, July na ma'am. Ni Ma'am Almalim, kamusta? Kamusta mong tanan? Haros-haros sa lang tagkamunggay rong panahon na. Sa dupas buntag dito ron. Ito pag mga kauban. Ako pa'y nagtikaw-tikaw. Wala man sila di mamakod sila kay tagdugay man ako. Ito po. Alas pa ko nidya pa ko. Sagwa ko'y trabaho. Matan siguro ng orasa. Inuwag ko maligam-gam nga tubig. Aso-aso pa. Yung gibuhat ni kada buntag unsa di pa ko mangapi. Mayang ko maligam-gam nga tubig. Karamdam kong jijin sa iso ang ulis bahay. Buntag po silang daga silang nagama silang kamunggay ti. Kanya kaning sunuban para sudan nilang udto.
Good morning day ni Berna Mendoza. Kumusta ma'am? Morning. Ni Birds and Family. Good morning ma'am. Diya sa Korea. Jit Mendoza. Si Opa Violet ay comment ini na katong kaan ko panisal. Bawal ko nukupan. Anak saram ko nakaagban. Malunggay panisal po to, pero mala po to, ano ba yung labay karon? Panagsara. Manuela. To. Ako'y pagli nga, sani. Manuela Salva. Good morning ma'am. Pagay sa taghap, morning food. Kato din giingo pa na nga bawal ko nukupan. Mora dito. Mora po tong buntaga nga nay pandesal. Pandesal with malunggay. Wa man to. Panagsaraman di Pardes Manila nga kada lihupan panagsaraman dari kay og napakos sa Alicia ron. Doon ang nakong bulangon. Tadi kami bulangon. Nakadi kong pakagahapon gamay ang labdan to. Nag-uwag ng miskiya. Ato itanong dyan hapon. Wala na jamog ang skilid. Paniawang gangi poong na magkamunggay. Tiyan nagang hinaros mo na ni Helen Ray bahala daning mag utan sa kuning subakan o ni sa kuno og buwad sunuban igura kong nagharos kay nga pulpul man magharos mo nang hanang harosan daan na kita ta sunod amping kanunay hanggang sa madapit. Nagkasalamat sa permi ng pagsubaybay sa ahang video. Bye-bye. God bless.